magandang gabi sa ating lahat. Once again, ana sa DIC9 Nets TV guys. Ako guys, gikan ko sa Escalante. Gikan ni dito sa Escalante og 4:45 PM. Unya karon na nataduol na ta sa Daplin sa Tabulan Port mga 6:55 PM ta. Oh, hapit na ta mo na og sa Daplin. Nya ang akong mga anak waton ko nila dire kay gikan sila sa Urungan Beach sa Sandrem. Magwiting nang silang nako kay ni adto mo ko kadiyot sa Negros kay akong hihatod ang akong usa ka anak. Unya kulbaan man ko oy asa man silang dapita wala may ban dire nga naghuwat nako oy. Oh. Kulbaan man sad ta kay ngit-ngit na ra ba gabi na ba? Alas 7 na. Guys, nato rin sa barko guys kaya magatulad ko sa akong apo. Hi kuya. Hi. Hi. Ako na silang hatod guys. Ihatod na ko sila sa Negros. Hi guys. Guys, dami diri sa kusina na mga may kusinera. Hi guys. So, may kasi ang muluto sa kuan guys, sa kahoy. Na may kasi mo pirit. Abi na kog taga diri siya kay siya nihatag na kog kaldero. Kasi yung nga anday? Alaysa. Welcome to my channel, Alaysa. Hello. Ato tanaw nang yung giluto ha. Ay sa deko kay video guys. Hi! Hello! Gara yun na ay? Gara yun na. Koy! At bang koy? Inahay! Kapoy eh. Hi guys! Welcome to my vlog! Hi! Hi guys! Samok. Hi! Hi guys! Hi! Dan. Jump, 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 jump. Ano ta? Ato lang eh. Lingon ng manok. Guys! Wow! Star! After that, palita ice cream ron po!